Sa adlaw mong natawhan. Mianinag ang banagbanag sa kabuntagon ug himpit mitaliwan ang nga taon nga kilom-kilom. Ibusilak pagbanos ang silaw nga masaaron aron imong himamaton mo ang adlaw nga labing halamdumunon. Pagkatahom sa kabuntagon bisan pa ning kamingaw, ang panalangin nga Diyos nun kanimo nakapukaw. Sa adlaw mong natawhan mahumot ang kabulakan. Nangalimyon og dinuyugan awit sa kalanggaman. Ibusilak na ang kahayag, milunok na ang silaw. Bangon-bangon na igsoon, lipayon na ko ikaw. Kuyog sa mga balaan kang San Pedro ug San Juan. Sangpiton ka og yukbuan sa kalipay nga tuman. Sa daghang kabituonan pupuon ko ang duha. Usa imong gihimamat ug ang usa pasalamat. Uban sa mga kabulakan ako kang giawitan. Aron ka pulong-pulungan ning adlaw mong natawhan. Busa pinili karon pagmaya uban sa mga pagkamalipayon. Pahimuslis samtang anaa pa kanimo ang kahigayunan. Uban ang pasalamat kadto sa kahitasan. Kaya gipaabot pa ikaw sa daghang katuigan. Kining alaot kabus intawon og timawa. Walay bahandi kay kasarang kanimo ikagasa. Pasagdi ning mga garay ako ikawng pahalipayan. Uban sa panginaot nga maangkon ang kalipang walay katapusan. Mga kabalak, pwede ra kamo mag-send or ma-request og balak sa atong Messenger account ug ako kining pagabasahon. Palihog ayaw kalimti ang pag-like, comment ug share sa atong video. Daghan-daghan kayong salamat sa inyong suporta. Bye-bye!